Formal nang gilusad sa Simbahang Katoliko sa Sugbo ang Pagsangyaw 2021 isip kabahin sa pagpangandam sa ika-500 katuig nga pagkahimong Kristiyano sa nasod. Samtang opisyal sa Commission on the Laity nga mihulagway niini nga tukma tungod sa grabing kadautan nga nahitabo karon sa bisan asang dapit sa nasod, ilabi na sa Sugbo. Si Chelo Valiena sa report. Because there are many of your sisters and brothers who certainly coming from here will start the proclamation to the glory of God. Ubos sa pagsangyaw, mugawas ang mga nag-alagad sa simbahan sa naandan aron ipaambit ang gugma sa Dios. Si Fe Barino, chair sa Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu, mihulagway sa kalihukan nga tukma sa panahon tungod sa grabing kriminalidad nga nahitabo karon sa nasod ilabi na sa Sugbo. Masaligon siya nga kung abagan lang sa mga nangalagad sa simbahan ang kaparian, dako ang matampos sa pagsangyaw aron makabot ang kalinaw. Mao nga, para nako this is a spiritual battle and everyone batag usa magmabinantayon magmainampuon. Samtang gihulagway usab ni Palma ang mahitabo sa pagsangyaw 2021 sa Sugbo. Atol sa paglusad, iyang gipahibaw nga mas daghan ng mga laiko o mga tao nga nangalagad sa simbahan nga musangyaw sa pulong sa Dios. Gani, nasubo si Palma sa nahitabo kang Christine Lee Silawan nga biktima sa linuog nga pagpatay. Sa mga presopiya o matapasirod, nila nga klase sa kulto nga subo kayo ang iyang buhay. Subay sa kamatayon ni Christine Lee, nabanhaw na usab ang sugyot sa pagpatuman ug balik sa capital punishment. Apan alang kang Palma og sa baruganan sa simbahan. To the extent nga ang death penalty kay pagtanaw magit sa simbahan nga dili mao kini ang solusyon sa krimen. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.